Guys, nayayay ako ang mukmuk. Masama ang pakiramdam ng morphe ko. Kaya kumuha ako nito ng anong tawag nito? Padpad. Ano yung tawag padpad? Sa laing lugar is asparagus, parasis. So, akong ikuha guys. Ako na siyang lagaon. Kanya akong painom. Kanira yung tambal nila, mga nasa mga gipang bati. Ito. Padpad right katapat. Padpad right katapat. Okay? Ako na siyang lagaon. Kanya akong ipainom. 15 minutes later. So diara guys, ang hong gilaga nga padpad, ako siyang gamitan og dropper. Kaya dili man siya pwede dili gamitan og dropper, kaya dili man siya mulala. So naadyo ko'y dropper nga gamiton. Kining tanan na akong mga alaga guys, basta naa sila yung mga pambation, di ko mahilo na guys. Wadyo ko'y laing madali-dali pag natambal. Panangitan ini kikap na ho kanang mura sila init ilahang mura sila gilantan. Agong itambal nila guys is saridon. Atong tibok na saridon guys, tablet na siya no. Ako siyang tungaon. So balik ako patunaw siyang tunga. Kung ito'y pa siya, gamay ragod pa dya. Kung dako na siya, ang buhaton is katong saridon hotong tungaon. Unsa ang katong nga, ako pa siyang tungaon, sa mo to siya dugmo ko na sa duha ka kutsara nga tubig. So ako to siyang tunawon sa duha ka kutsara nga tubig, dugmo ko dito si siya as in matunaw siya. Unsa ini ka tunaw na nga to, mo to siya akong i-drops. Ako to siyang ikuan sa ibutang sa dropper. So ipasuyop to na ako siya sa dropper. Nya mo to yung ipainom sa iro nga naay gibati nga kanang kantong gilantan sila mailan na nang mura rugod ko sila bata guys nga to ang kanang kuan batayan. So pag init sila, mo na sari don ang ipainom. Unsa og kanang panahon na nga dili sila ganahan mukaon or naglain lang tiyan nya kanang kapoy ilahang lawas, luya. Nya dili masigig inom og tubig. Kay pabantayan man jud ana kay kaning mga iroa guys, paspas na sila minom og tubig. So pag once na nga murag di na sila minom og tubig, murag kini murag na siya gibati. So mo na akong buhaton maglaga ko padpad ang ipainom nila. So maulian ra sila guys. So mo ni siya yung ginabuhat sa mong iro kay di ba na may mga uso-uso nga mga sakit-sakit karon dyan may bungkang iro likag kamatay nga nabitaw. So once mabantayan ganyan na ako nga murag tarong adlaw wa na mahaw ani udto panihapon wa na mahaw aw panihapon wa ni kaon. So ini kaugmay nga na naadto na sila gibati kay tungkol sa nagud ka kanang sa nagud kadlong ulo sa ning kaon subot pasabot na siya gibati. So maglaga dayon ko nga nagpadpad mo na akong painom nila straight na akong painom katong gilaga sa buntag mo na pud yung ipainom buntag ug tuhapon ani kaugma maglaga na pud ko utro mo na pud yung ipainom buntag ug tuhapon tag-upat ka droppers ang ipainom nila guys kada painom na buntag upat ka droppers ni kaud upat ka droppers kuno sa tong dropper mo na sa upat ka dropper mo na yung pirming ipainom nila buntag ug tuhapon nya kani si morphe ikaduhan na ning kaadlaw nang painom nganing kuan kanang ning padpad. So ikaduhan na ni kadlaw so maulian na ni siya I'm sure. So di na ako magpainom na pud din. Ang katuding panadol guys. Katong duha ka kutsara nga hong gitunaw dili to ninyo ipahurot inom ha. Kung magpainom mo dili to siya ipahurot inom. Kaning droppers na guys, kaning droppers na mo siya sukdanan pero di naman maklarang sukdanan aning ako ang dropper way. Muna akong ginabuhat gi-estimate lang nako nga murag mo 1/2 sa droppers. Kanang 1/2 sa droppers, muro to yung suyupon sa kanang kuan, suyupon sa katong gitunaw, muro to sa yung suyupon katong kutubras katong nga, muro to ipa inom sa iro, dili ipainom to tanan nga duha ka kutsarang imong gitunaw dili. Kay masobra na pud sa dosage, muro po na yung kamatyan sa iro. So okay na guys, so man ako painom. So butang kay ako mo na siya, inom na siya tambal.